Miabot na sa 2 million and counting pagyud ang pag-stream sa Spotify sa song cover sa kapuso real-life couple nga sila Asia's limited star Jillian San Jose o kapuso Raver Cruz. Dayag ang kilig ug pagbinayluay og mga linya ang duruha sa ilang music video. Malipayon silang mianunsyo sa kalampusan ngadto sa mga Julliver fans. Gawa sa mga intense nga drama nga dalit sa Kapuso Network karong gabi sa Talibabad ato usab makauban ang duha ka kapuso married couple nga sila beauty queen Megan Young ug Michael Daes. Ang duha dili matago ang excitement sa usag-usa sa dihang ilang nasayran nga aduna sila proyekto karong tuiga din makatrabaho nila ang usag-usa. Unsa kaha ang ilang mamahimong papel sa kinabuhi ni Napoy nga gidala ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes kana ang dungan tang sayran matag gabi sa GMA Talibabad. Karong gabi na ang world premiere sa gikahinamang murder mystery series nga makita matag gabi sa GMA Talibabad. Ang royal blood nga gibitiunan ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes ang modala sa karakter ni Napoy. Makita usab sila Dion Ignacio, Lian Valentin, Rabia Mateo, Rian Ramos ug uban pa. Sundan ang istorya ni Napoy nga usa ka single father nga nanarbaho isip usa ka habal-habal driver. Ayaw si Piata mga kapuso ang world premiere karong gabi June 19 weeknight 8:50 PM sa GMA ug 11:30 PM Lunes hangtod Huwebes ug 11 PM matag Biyernes sa GTV.